Kung ang ginikanan magsakit na og makamamatay nga sakit. Pero mag-enjoy pa ka siya ni ana nga siya dili naman gani kabangon ni dili na ganahan mo kaon. Malipay pa ka siya sa daghan nga gasa nga siya gaagulo na ug wala na lasa kaniya ang kinabuhi ug nawala na ang pahiyom sa iyaha nga nawong. Unta sa dihang abtik pa siya, mukatawa pa siya, ato nang gastuan og dako ang atong ginikanan. Isip balos, isip pahalipay sa ilang pagpalangga kanato sa dihang bata pa kita, ulitaw pa kita, dalaga pa kita, ug sa pagpaeskwela kanato. Samtang imong ginikanan makalukso-lukso pa, makakatawa pa, i-surprise sila, ipahilak sila sa kalipay, ayaw sa kaguol. Sultii sila, "I love you, Ma, I love you, Pa," samtang makadungog pa sila kanimo, ug ako sa sila ipakita nga gugmaan ka kanila. Pasalamat samtang makadungog pa sila ug tumana ang ilang mga sugo.